Good news alang sa mga konsumidor sa Mactan Electric Company kun MECO, daliwasan na sinating kakuwangan karon sa power supply. Walay pagsaka sa power rate nga ipatuman. Gani, mas muubos pa ang bayranan ninyo sa kuryente karong buwana. Si Luan Mayrondina sa report. Matag summer months, kung diin mo saka ang demand sa kuryente, sagad sa mga power utility companies, mupasaka usab sa power rate. Apan dili makasinati niini ang mga konsumidor sa Mactan Electric Company. Inay mo pasaka, mas niubos hinuon ang ilang rate ug makita kana sa paggawa sa inyong electric bill karong buwana. In terms of for every 100 kilowatt hours nimo nga that would be a reduction of between 80 to 90 pesos per 80 to 90 pesos. Yes, na-save niya. Sa bigas bahin, nihatag usab og pagpasabot ang Senior Vice President and General Manager sa MECO, Engineer Gilbert Pagobo, sa gipatuman nilang manual load drop sa nakalabayng mga adlaw nga nisangpot sa pagpatuman sa rotational brownout. Matod ni Engineer Pagobo, dili kabubuton sa MECO ug dili usab kini scheduled maintenance ang gipatuman nga manual load drop. Ang manual load dropping is usa ka scheme nga gi-adapt sa power industry, especially with in collaboration with the system kanang power systems operator which is NGCP and sa mga distribution utilities or tanan nga nakakonect sa grid. Sukad May 13, nagpahibaw ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP sa pagnipis sa supply sa kuryente nga nisangpot na ngadto sa pagpagawas nila og yellow alert status ug red alert status. Mag-agad ang mga power utility companies sama sa MECO sa pahibaw sa NGCP. Sugod 1:30 karong hapon hangtod sa 9 karong gabi, gipahibaw sa NGCP ang extended yellow alert status sa Visayas Grid. Kada adlaw tagaan ta nila og kanang kuan, tagaan ta nila notice og pila kinahanglan atong i-drop, no, pila ikwaon kay aron pag-preserve sa subgrid. Bugtong ang Olango Island lang ang wa makasinati sa gipatumang rotational brownout kay di man konektado sa grid sa NGCP ang ilang power supply. Nagpadayon usab karon ang investigasyon nga gihimo sa Department of Energy kung nganong adunay kakuwangan sa supply sa kuryente sa tibok nasod. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Misda.